Gibag-o ngadto kang Abraham. Mayo 5. Og pagatukuron ko ang akong pakigsaad sa taliwala kanako ug kanimo, ug sa imong kaliwat sa ulahin nimo ngadto sa ilang mga kaliwatan, sa usa ka pakigsaad nga dayon, aron ako mahimong nga Dios nimo ug sa imong kaliwatan sa ulahin nimo. Heneses Kapitulo 17, versikulo 7. Human sa dunop, ang mga tawo sa makausap pa midaghan sa yuta, ug ang pagkadaotan usab mitubo. Ang Ginoo sa katapusan mibiya sa gahi nga mga malapason sa pagsunod sa ilang daotan nga mga dalan, samtang siya mipili kang Abraham sa linya ni Sem, ug naghimo kaniya nga magbalantay sa iyang balaod alang sa umaabot nga mga henerasyon. Kining sama nga pakigsaad, ang pakigsaad sa grasya, gibag-o ngadto kang Abraham diha sa saad nga sa imong kaliwat mapanalanginan ang tanan nga mga nasod sa yuta. Makita kana sa Heneses Kapitulo 22, versikulo 18. Kini nga saad nagpunting kang Kristo. Busa nasabtan kini ni Abraham, ug misalig siya kang Kristo alang sa kapasayloan sa mga sala. Kini mao ang pagtuo nga giisip kaniya alang sa pagkamatarong. Ang pakigsaad uban kang Abraham nagpabilin usab ang awtoridad sa balaod sa Dios. Ang Ginoo mipakita kang Abraham ug miingon, "Ako mao ang makagagahom nga Dios. Lumakaw ka sa akong atubangan ug magmahingpit ka." Heneses Kapitulo 17, versikulo 1. Ang pagpamatuod sa Dios mahitungod sa iyahang matinud-anon nga sulugoon mao, si Abraham mituman sa akong tingog ug nagbantay sa akong katungdanan, sa akong mga sugo, sa akong kabalauran ug sa akong mga balaod. Heneses Kapitulo 26, versikulo 5. Bisan pa nga kini nga pakigsaad gihimo uban ni Adan ug gibag-o ngadto kang Abraham, kini dili maaprubahan hangtod sa kamatayon ni Kristo. Kini naglungtad pinaagi sa saad sa Dios sukad nga ang unang pagpahibalo sa katubsanan gihatag. Kini gidawat pinaagi sa hugot nga pagtuo. Apan sa dihang giaprubahan ni Kristo, kini gitawag og bag-ong pakigsaad. Ang balaod sa Dios mao ang sukaranan niini nga pakigsaad, nga usa lamang kakahikayan sa pagpahiuyon sa mga tawo pag-usab sa kabubot-on sa Dios, nga nagbutang kanila kung asa sila makatuman sa balaod sa Dios. Kung kini dili posible alang sa mga tawo ubos sa Abrahamic nga pakigsaad sa pagsunod sa mga sugo sa Dios, matag kalag nato na wala. Ang Abrahamic nga pakigsaad mao ang pakigsaad sa grasya. Pinaagi sa grasya kamo nangaluwas. Makita kana sa mga taga-Efeso Kapitulo 2, versikulo 8. Mga bata nga masinupakon, dili, masulundon sa tanan niyang mga sugo. Ang walay pagduha-duha nga pagkamasulondo ni Abraham mao ang usa sa labing talagsaong mga higayon sa hugot nga pagtuo ug pagsalig sa Dios nga makaplagan diha sa sagrado nga record. Ang ingon nga hugot nga pagtuo ug pagsalig sama sa gikinahanglan ni Abraham sa mga mensaheros sa Dios karon.